Incorporated ug ning maong istasyon DXAM. Halad alang sa Santos nga Misa. Tawata o bala ang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad, nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Pasiun na, si Kristo miingon, ako ang pan nga gikan sa langit, nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug miinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Dayag kaayo nga diha sa pagkaon nato sa pan, kita makaangkon sa kinabuhing dayon. Kay mauman kini ang gipasalig sa Ginoo kanato. Busa makanunayon kitang mukaon sa pan sa kinabuhi, ang pan nga naghatog kanato og kaluwasan, diha sa makanunayon natong pag-apil sa kasaulugan sa Eukaristiya, ang bangkete sa kahiusahan ug gugma, diha usab sa atong pagpakighiusa sa atong mga kaigsuonan. Pinaagi sa makanunayong pagtambong sa kasaulugan sa pulong. Atong gisaulog mga igsuon ang solemnidad sa lawas o dugo ni Kristo. Hinaot paunta nga ato kining masabtan, pinaagi sa lamdag sa Dios Espiritu Santo. Ang mangulo ning Santos nga Misa mao si Father Eli Obag, Missionaries of Jesus. Inabagan sa pagkanta sa Paulines Friends. Palihog manindog ang tanan. May kuta ang Ginoo uban sa mga mang-awi, ang balipay ay sige, ang Ginoo nabibigay. May kuta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang balipay ay sayang. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaat kaninyo. Manaaw usab kanimo. Mga igsuon, aron maandam kita ni natong Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala ug mga kitag pasaylo ngadto sa Dios. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon,
kay nakalapas ako dako yamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Diyos dito sa langit. Kanais ay ang tao, hindi sa'yo utang. Ginoong Diyos, langit mong hari, samahan magkagagang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bumutungan na sa Ama. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, ikaw na lumagtan sa surang, sa kalibutan kaluy kami. Ikaw na galing sa amon, sa amahan dawatang amon. Pangamon ay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing kalangit, O Jesucristo. Tuman sa Espiritu Santo, iyan sa himaya sa Diyos na amalan. Magampo kita. O Dios, nga nagbilin ka kanamo og handumanan sa imong pagpasakit, dinhi nining katingalahang sakramento, itugot nangamuyo kami nga simbahon namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa basahon sa Eksodo. Busa giadto ni Moises ang katawhan ug gisigwinlan sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Ang tibuok Israel nagdungan pagtubag.
Buhato namo ang tanan nga gisulti sa Ginoo. Gisulat ni Moises ang tanan nga gisugo sa Ginoo. Unya sayo kaayo sa buntag, sa pagkasunod adlaw, nagtukod siyag halaran sa tiilan sa bukid, ug nagbutang siyag napulog duha ka bato nga handumanan, alang sa napulog duha ka banay sa Israel. Unya nagsugo siyag mga batanong lalaki aron paghimog mga halad nga sunugon ug pag-ihaw og turong baka aron ihalad ngadto sa Ginoo alang sa usa ka halad sa panaghiusa. Unya gikuha ni Moises ang katunga sa dugo ug gisulod sa mga dulang. Ang katunga gisablig niya sa halaran. Unya gikuha niya ang basahon sa kasabutan ug gikusog niya kini pagbasa ngadto sa katawhan ug sila miingon, tumano namo ang tanang gisugo sa Ginoo ug sundo namo siya. Unya gikuha ni Moises ang dugo nga diha sa mga dulang ug gisablig sa katawhan. Siya miingon, mao kini ang dugo nga naglig-on sa kasabutan nga gihimo sa Ginoo uban kaninyo sa paghatag niya niining tanang mga sugo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamat ug sampito ang ngalan sa Ginoo. Humanon ko akong pananyadto sa Ginoo. Asa tubangan sa tibok niyang lungsod. Gingon ko ang tuwa sa ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Apan miabot na si Kristo, ingon nga pangulong pari sa mga maayong butang nga ania na dinhi.
Mas halangdon og mas hingpit ang tulda nga iyang gialagaran kay dili kini binuhat sa mga tao, sa ato pa dili tipik niining kalibutana. Sa pag-adto ni Kristo sa tulda o pagsulod sa bakausa ug alang sa tanan ngadto sa labing balaan nga dapit, wala siya magdala sa dugo sa mga kanding o sa mga natimbaka aron ihalad, kundili gidala niya ang iyang kaugalingong dugo ug nakakabot alang kanato sa kaluwasan nga walay kaugalingon ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo mao'y maghinlo sa atong mga konsensya sa walay kapuslanang mga buhat aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Tungod niini, si Kristo mao ang naghimo sa usa ka bag-ong kasabutan aron katong gitawag sa Dios makadawat sa walay katapusang mga panalangin nga gisaad sa Dios. Mahimo kini tungod kay may kamatayon man nga nagluwas sa mga tao gikan sa mga sala nga nahimo nila samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, Ginoo. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan nga walay patubo, ang adlaw nga mooy iihaw sa mga karnero nga kanon inig sa ulog sa pangilin sa pagsaylo, ang mga tinun-an nangutana kang Jesus, asa mo man kami paadtua aron andamon namo ang panihapon. Ug gisugo ni Jesus ang duha kanila og giingnan, pangadto kamo sa syudad ug usa ka tawo nga naglukdog usa ka tadyaw nga tubig mutagbo kaninyo. Kuyog kamo kaniya ngadto sa balay nga iyang adtuan ug ingna ang tag-iya sa balay. Ang magtutudlo nag-ingon, hain ang kwarto alang kanako, diin ako makigsalo sa akong mga tinun-an sa panihapon sa Pasko. Unya, tultulan kamo niya sa usa kadakong kwarto sa itaas, nga sangkap sa galamiton ug inandam na. Andaman ninyo didto ang atong pagkaon. Ug miadto ang mga tinun-an sa syudad, ug ilang nakaplagan ang tanan, sumala sa giingon ni Jesus. Didto giandam nila ang panihapon. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat, ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an. Kan-a ninyo kini, miingon siya, kini mao nga akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa, gipasalamatan ang Dios, ug gitunol kanila ug silang tanan nanginom niini. Miingon si Jesus, kini mao ang akong dugo nga giula alang sa daghan, ang dugo nga naglig-on sa kasabutan sa Dios. Ug sultihan ko kamo nga dili nagayud ako muusab pag inom niining bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino didto sa gingharian sa Dios. Unya nag-awit sila og usa ka awit sa pagdayeg sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.
Maayong gabi mga igsoon. Ang atong simbahan karon nagsaulog sa solemnidad sa balaang lawas ug dugo ni Kristo. Mga igsoon, ang selebrasyon sa balaang lawas ug dugo ni Kristo gipakita kanato nga dakog kalambigitan ang pag-ampo nga moy atong gibuhat diha sa Eucharistia ug ang hustisya ug kalinaw nga mao gayoy gipalaganap gisabuwag ni Kristo. Atong hinumduman nga nagagikan sa Passover meal ang atong selebrasyon sa Eucharistia. Ang Passover meal mao ang paghinumdum o pagdumdum sa malampusong paglingkawas sa mga Israelitas gikan sa kalisod, inhustisya, kabudlay didto sa Ehipto. Ang paglingkawas sa pagkaulipon kini usab nagpasabot nga paglingkawas gikan sa sala ngadto sa grasya. Mga igso, ng paghalad ni Jesus sa iyang lawas ug dugo usa ka pagpakita sa usa ka bag-ong kinabuhi nga ming-ako, ming-angkon sa paghigugma sa isig kaingon ug sa gingharian sa Dios. Mga igsoon, dakog kalambigitan ang Eucharistia ug ang pagsabwag sa gugma ni Kristo nga puno sa kalinaw ug hustisya sa kalibutan. Mao kana ang selebrasyon sa lawas ug dugo ni Kristo, ang paghalad sa kinatibuk-ang kaugalingon ngadto sa gugma sa gingharian sa langit. Siguro atong ipangutana usab unsa man gayud kanang gingharian sa langit. Ang gingharian sa langit mao kanang presensya sa gugmag pagminahalay, kalinaw sa atong katilingban. Kung ang equality, kalinaw, pagminahalay ug gugma sa usag-usa maghari sa katilingban, matawag nato kining katilingbanna nga gingharian sa Dios. Mga igsoon, mao kining hagit kanato. Ang lawas, ang selebrasyon sa lawas ug dugo ni Kristo maoy paghalad sa kinatibuk-an natong kaugalingon ngadto sa gugma sa gingharian sa langit nga maoy gusto ni Kristo nga isabwag nato ngadto sa atong isig kaingon. Mga igsoon, hinaot nga kita moangkon sa maong hagit. Amen. Kitang tanan, nagatuwa ko sa Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta. Nagatuwa ko kang Hesukristo, ang iyang bugtong anak, atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawag gikan ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay, sa ikatulong adlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan. Ubalik siya ng paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Puno sa pagsalig sa Dios Amahan, gipili kita niya ingon nga iyang kauban sa kinabuhi nga nakalingkawas pinaagi sa lawas ug dugo sa iyang anak. Budangop kita kaniya karon alang sa atong mga panginahanglan diha sa pag-ingon. Pabilin kanamo o Ginoo. Pabilin kanamo o Ginoo. Alang sa Santo Papa, mga obispo o kaparian, nga ilang ihatag ngadto sa katawhan ang pan sa Eucharistia ug ang pulong sa Dios. Uban usab niini ang ilang pagpadayag sa ilang kaugalingon pagsaksi. Magampo kita sa Ginoo. Pabilin kanamo o Ginoo. Alang sa mga nasud nga bahandianon ug hupong sa pagkaon
nga ila untang himuong usa ka tahas ang pagpaambit nga makiangayon ngadto sa ubang mga tawo nga nag-ilaid sa kalisod diha sa pagtabang kanila padulo ngadto sa tawhanong tingosbawan. Magampo kita sa Ginoo. Pabilin ka namo o Ginoo. Alang sa atong mga Kristohanong katilingban nga sa walay pagpihig madato man og kabus mag-inambitay diha sa Eucharistia puno sa gugma ug pagpakadabana alang sa kausbawan, kaangayan ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Pabilin ka namo o Ginoo. Alang sa tanang mga kabus ug nag-antos, mga nagkulang sa pagkaon, makasinati unta sila sa makanunayong pag-atiman sa Dios diha sa mga tao nga nagpalibot og miamuma kanila. Magampo kita sa Ginoo. Pabilin ka namo o Ginoo. Alang kanatong tanan nga sa matag kalawat nato sa lawas og dugo ni Kristo, mahisama unta kita kaniya diha sa atong mga pulong ug buhat. Magampo kita sa Ginoo. Pabilin ka namo o Ginoo. Ginoong Dios, pabilin dinhi kanamo og dungga nga among mga pag-ampo. Padayunon mo unta ang pag-amuma. Padayunon mo unta ang pag-amuma kanamo diha sa lawas ug dugo sa imong anak aron kami magkinabuhi nga sama kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo nga manluluwas. Amen. Amen. Baning pa mong binon, ihalang na mo kanino, inabuhi. Baik ni kami Diyos, tibok kalibutan, kay gikan sa imong gihatan, madawat na mo pinanggihat kini ko ang pandawat sa iyo, pag sa kamit sa mga tao. Pangalan namo kanimo, sayo kami. Dahil yun ikaw Ginoong Diyos, sa tibok kalibutan, kay gikan sa imong gihatan, madawat na mo pinanggihat kanimo, ang ginong labot sa iyo, o ginawa sa kamit sa mga tao, na iyong pinanggiling ng Espiritu. Mahalin ang Panginoon sa lawas ko, dugo ni Kristo, kalanan ang nabalang kinabuhi natong tanan. Mga igsoon, pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdait ug pagmahayag sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kaluwasan ug kalinaw nga sa katingalahang paagi mao'y gipasabot ubos sa bayhon nining mga gasa nga gihalad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong.
Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa katapusan nga panihapon, samtang ipahiluna siya diha sa kananan uban sa iyang mga apostoles, iyang gihalad kanimo ang iyang kaugalingon nga walay buling, nga kordero, gasa, nga takos, madawat, nga magdayeg kanimo sa hingpit. Iyang gihatag kanamo kining handumanan sa iyang pagpasakit, aron pagdala nga ri kanamo sa iyang makaluwas nga gahom hangtod sa katapusan sa panahon. Dinhi niining dako nga sakramento imong gimatuto ang imong katawhan. Nagatubo siya diha sa kasantos, aron ang usa ka katawhan mahayagan sa usa ka pagtuo ug madugtong sa usa ka gugma. Busa nagaduol kami niining kahibulungan nga sakramento aron mapuno kami sa imong grasya ug motubo nganha sa pagkasama ni Kristo nga nabanhaw. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdayeg sa pag-ingon. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mamahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga testamento, ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo nang sangyaw kami sa imong kamatayon o pagkabanhaw, sa imong papalikan sa kahanguran. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto ang among Santo Papa, ni Romulo ang among obispo ug sa tanang mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan,
Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daykon ug amo ikaw nga himadyaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon mga igsoon, awiton ta ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Na nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka na ang imong gingharian, patuman ang imong pagbuod, hindi sa'yo tamayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlawan. Kung pasaylohan kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami. Sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, ipakita ta ang timaan sa atong panag-inigsoonay. Peace be with you. Pero sa Diyos na nagdawagtan sa mga sala, sa kalibutan kaluoy kami. Pero sa Diyos na nagdawagtan sa mga sala, sa kalibutan kaluoy kami. Pero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan lagi kami sa kalinaw,
sa kalilitan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ulahan ang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, panipangulong lamang mamaayo ako. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon, uban ni ako ning maong pag-ampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo. Hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo, patalinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Magampo kita. Himua o Ginoo nga matugob kami sa kanunayng pagpahimulos sa imong pagkadiyos nga gilarawan sa among pagkalawat karon sa imong bililhong lawas ug dugo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kaninyong tanan ng Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, tapos ng atong misa atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras ug istasyon, ihatod kaninyo ang santos nga misa sa Paulines og Dreambit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat.